So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Ako si Alma. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Bakit? RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Tubuso, Negros Occidental, ang atong matatampo nagdasangan nga Alma. I love you, Alma. Junjun. May chance ka ko nimo? Kuyawa sa di mo manguyab, uy. Diretso-diretso man. Di na maguta mga bata pa. Sakto lang tas edad. Tubagal lang ko. Kaya gusto lang ko nga may baw kung imo ba kong sugton. Dili man sa kalisod higugmaon ba kay gwapo man ka. Anya, buutan. Anya, unsa man, uyab na ta? Sige na lang, uy. Laruan na, O, lagi. Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat, Al. Mao ba? Uyab na mo ni Junjun? O, ma. Ako na lang siyang gisugot. Oh, okay raman sa das Junjun na. Kay buutan man ang bataa. Wa ko'y supak nga imo siyang mauyab. Salamat, ma. Kon makigminyo manggani siya nimo. Minyo dayon. Aron makakita na kog apo. Ngano ko din taong nga nagkatawa man ka diha? Di, kuan, nakatawa lang ko sa imong giingon ba? Nga gusto na makakita og apong imong mama. Parehasab sa kong mama. Magsigi gingon nga, paminyoon ako nuko kay gusto na siya makakita og apo. Mao ba? Mao na nga nakahuna-huna ko nga magminyo na lang ta. Oh, Junjun. Magminyo na lang ta, Huh? Ha? Sige na ba? Magminyo na lang ta. Unya, makabuhi ka kanako. Regular na ba ko sa kong trabaho? Mabuhi na ta na, Oh, sige. Kung mo yung mong gusto, magminyo ta. Junjun, hinahinay ko nubi. Ay, di ni madag hinahinay Kay, pangitaan na tag-apo. Oh, Junjun! Ha? Mabdos na ka? O, dong. Doha na kabuhan nga wa ko rigla, ha? Unya, nagpipisat ko. Positive. Unsa? Kuno ka na, mahimo na kong tatay. O, dong. Day, ang pingi ang imong gimabdos, ha? O, dong. Aray! Aray! Junjun! Junjun! Unsa ka? Dong, sakit na kayo kong tiyan, Dong. Uy, hala, basig mga anak na ka, day. Dagag ka na ako sa ospital.
Naon sa Miss Junjun. Tagdugay naman kayong mauli. Sa una, sawa pa may anak, sayo kayong mauli. Unya karon hinuon nga may anak na mi. Dugay naman hinuong mauli. Oh, siya na rin ni Apot. Dong, nadugay man lagi ka? Overtime ko day, Mao ba? Kaon na. May giluto naman kong sudaan. Busog ko day. Man ako kaon. Ano ako katog ni mo, ha? Ikapoy ko sa trabaho. Murag, dili na maayong tilimad unda. Ma, Kana kay tagdugay mauli. Basig nagbinuang na. Ayaw kumpiyansa, uy, Alma. Panidi ka ng bahana nimo. Kay basig nagmata ka lang og buntag. Dong, wa man kay trabaho kay Domingo man ron. Bantayi lang onas Inday ha. Mato ko sa merkado. Sige day. Ako rin bahala sa to anak. Ay, kamahal lagi sa palitunon ron. Ay, gitilapan naman akong tuki. Day, Al! Uy, ang ako maning amiga, si Mercy. Uwat ako, Day, uy! Naunsa ka, uy. Nigukod ka manggid na ako. Para na ko'y kauban mo, baklay, uy. Aw, maura din yung tuyo. Napakulang tuyo ni mo, day. Unsa may laing tuyo ni man ako? Panid inang bana ni mo, day, ha? Ha? Nga naman? Nakita na sa kong bana nga may giangkas nga babay. Unsa? Og may higayon pa gyud nga magdungan ko na ni silang pangaon. Kinuo ko. Nganong imo maning gibili nako ang imong anak? Bantayin lang sa kadiyot si Inday, ma. Uy, asa man day ka? Nala ko'y gustong karoon, ma. Akong adtuon si Junjun siyang trabahoan. Mao ba? Nahala sige. Ako na'y bahala aning akong apo. Si Junjun ka rin gawas gikan sa karinderya. Og may babae siyang giagbayan. Karun ka! Tinuod gini ang balita, no? Nga ako nadunggan. Nga may gikabuangan kang babay. Alma, Kisa ni siya, be? Bana ko niya, day. Ha? Ingon siya, ulit ako siyang guwang. Ulit akong guwang good in town. Iya kong asawa, day. Og may usami ka anak. Unsa? O kung ganahan ka sa kumbana, imo na lang nga. pasaylo ako day. Pasaylo ako. Sa imo gibuhat na ko, John. Dili ka na ako mapasaylo. Day, Alma. Naibaw ba ka? Dili laki gi-insulto ni mga akong pagkatao. Gi-insulto ni mo laki pang akong pagkasawa. Day. Maong nakahukom ko. Mupauli ko sa amo o makigbuwag ko ni mo. Alma. Daan pagid lagi kong nagbinuang ng bana nimo. Dugay naman ko nakabantay mga maraglahi ang lihok. Hangtod gamay nakasulti na ko siyang binuhatan. Onya, unsa may plano ni mo ron? Makon okay ra nimo. Anhilang una ko sa ato. Kay mangita raw niya akong trabaho aron na ako'y mapalit sa mga panginahanglanon ni Inday. Way problema, uy. Mabuhi ra gihapon ta bisag pobre ta. O gayaw la kabala ka sa imong anak, Alma. Kay naamang kay mga igsuon nga mobantay ini. Maayo gani kay niyaras mama nga nisabot sa akong sitwasyon. Og magsugod ako pangitag trabaho aron maikasuporta ko sa akong anak. Ate Alma, nangita ni mo. Kinsa man kay nangita nako? Nganong niya ka? Usbo na ko ang pagpangayog pasaylo ni mo, Day, Alma. Ang kuno na ko, dako kay kog sayop nga nahimo nimo.
Pero ako naman yung gibasulan. Maluoy ka na ako, day. Hatagil lang ko lang higayon. Magbalik lang ta. O gano'n makigbalik man ka na ko. Ado na lang uta kasi mong kabit. Iyan akong gibuwagan, day. O, wa na sab siya sa among trabahoan. Mibalhin na siya glaing kumpanya. Maluoy ka na ako. Magbalik na lang ta. Junjun. Makatugot lang ikaw nga magdako ang atong anak. Nga way ilo ang amahan. O, Mamauli na to sa ato, day. kung tumanan ka na ko sa mong gusto, makasaad ka, nga dili ka na magbinuang, nga magtinarong ka na sa mong pagkatao. O, day. Akong isaad ni mo nga magbinuotan ako. Magtinarong ako sa akong pagkatao. Hatagil ako klahi kayon. Sige. Pasayloon di kasi mong gibuhat. Dawaton ti kapag usab. Pero kung magbinuang pagani ka, magkalimtanay na lang yun ta. Simula sa pangalan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Tungod kinagunahon na ako nga magdako ang among anak nga may ilong amahan, nakigbalik ko ni Junjun. Sa pagkakaroon, malipayo ng among pagpuyo kay wa naman ko makadungog nga nagbinuang si Junjun. Og sayo na sabsiyang mauli gikan siyang trabaho. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.